Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nahibaw ka ba? Niabot og 10K ang likes akong gipost. Ang atong picture ba? Mo ba? Lipay kay ko Franco. Ida na ba yung comment diha? Ha? O sa may comment? Wa na ra ba ko makabasa sa uban? Muta na ako, Franco. Gitiyo na na mag-kutsilyos, Miss Babes. Unsa? Bitaw? Akong replyan. Ha? Ang sa'yo may reply. Akong replyan nga ako may nagtion og kutsilyo nimo. Ang sa? Hain lang, Miss Babes. Ay, Ngano man? di mo tuo makabasa na. Unsa? Si JC. Oh, nawag? May palihog, be. I-loudspeaker, be. Karoon makadungog ko. Palihog lang. Hello, JC. Hello. Saan yung post ni mo? Ngano nanguta naman ka? Ay, by the way, congrats day sa imong umaabot nga kasal ha. I'm so happy for you. Lipay ka. Ako wa kong lipay. Oh? Mao ba nga naman? Ibaw ka? Usa ka na kong insulto ang imong gibuhat, babes. Insulto sa unsa? Daghang na bawang uyab tao eh. Daghang na bawang na. Nya, pulihan lang ko ni mong driver? So what? Wala kilabot pa ana, JC. Ibaw ka ba? Daghang na bibay na ko. Nibas na ko. Ngayon sabi, oy GC, pulihan lang ka driver? Oh, mao ba? Mao kayo. Pusa, ang imong gibuhat, insulto na ko. Mayon ta ko ang imong gipuli na ko mga anak o adunahan ba? No? Ha ka naman pagkano ta? Ang imong gipuli na ko, ha? Karabang mga anak nila mga subil, mga ayala, ay ano bang abuitis, siguro na ba? Wa na lagi kay labot pa ana, JC. Ingnas Franco ha? Magkita ka ni me? Bukan ko sa singo. Ayaw gid sa gilabti ha. Sir, Jose, minaw ko ni mo, sir. Minaw ka no? May ka na minaw ka no? Bukaan ko ni mo sa akong sir. Oh, bukan di ka singo mo. Magbantay sa kasira. Ano man? Mag-abot galita, ibtun ko na imong liog kung ibunal ko si mong dagway. Thank you, Franco. So, effective ang akong paagi, di ba? Oo, mga Miss Babes, effective kayo. Another bonus, Ah. 5,000. Oh, ha? Oh, ayun na Miss Masukog Babes. ko kung di na mo dawaton. Pero, Miss Babes. Dawatan ha, okay? Dawatan na. Oh, sige na lang, Miss. Good. Ayaw mo kabalaka sa mga favor nga akong gihangyo ninyo. Ayaw gud mo pagtuo nga tiwayon ta mo. Kaya may budget mo, okay? Sige na. Diha ka na. Ay, gabala ka, Miss Babes. Tunan kong akong kagalingon. Namahimong bato kining akong dagway. Ngati na mauaw sa pagtamay sa mga tao nako. Nakakwarta na saga. Oh, bahin ta. Ayaw, imuha na. Ayaw, bahin ta. Ay, ba niya, hangul kay ko. Imo lang lagi na. Ay, sos, bahin ta. Tay, hago ning kwarta, ha? Franco, gigamit ni Miss Babes ang imong kagwapo ba ya? Oh, Andi, Lagi. bida. Ay, samuti ang pagbugal-bugal nako, Andi. Franco. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oh, kakadiyot lang. Nawag si Chris. Samok-samok ko sa nampakan. Bago na ko. Hiyaw na ko speaker, ha? Hello, Chris! Chris? Hello? Chris? Lala dyan mo kayo ni Miss Babes. Chris? Congress Franco. Dili gid ka mako. Payot yun. Franco, naa si Andy diha? Luminaw na to. Mo ba?
Naang Franco. Andy, kung naminaw ka man, ayaw pasagdi imong lawas ha. Ang pingi yun. Uy, Crispulo. Di pa ka sa katubangan ron ay. Giputlan na kasi mong iko buanga ka. Andy, miss you. Lupad sa impyerno buanga ka. Bye-bye. Lupad! Bida, matoy mong gibaos. Mingaw siya ni mo, niya lupad sa impyerno. Bray, igo siya sa kong kumo noon. Labaw pa rin sa kumo ni Stepetisyo. Bida, Andy. Franco, Oy. Andy, Miss, tara. Mga tuta sa mall. Sige, okay. mag-shopping ka, Miss Babes? Pamalitan ti ka, Andy. Palitan ti ka sa mong mga biste. Imong karsonis, sapatos, o unsa pa. Miss Babes. Manang Inday, lakaw sa mi ha. Ayaw ka balaka. Doon na kay gasa gikan ako. Salamat, miss. Pamalitan ako si Andy sa iyang mga gamitonon. Uy, sige, padayon lamang, Miss Babes. Ikaw na may boundaries bay ha? O, miss. Arin ako. Na, unsa gyud ka ay resulta niyang gibuhat ay. Di manggayod managana og post, oy. Nilang Franco. Tininood, ne? Iso ko di Franco, oh. Uy, sunglass. Gold pa. Bildo gold eh. Sige na, iso ko na. Aron madali. Sige, niya. Okay. Andy, unsa man? Angayan ba siya? Oo, ngayon kayo. Okay. Bayaran ko na. Pila sa ni Miss Babes? 34,000. Sa? Danang ice cream o cake, oh. Okay. Franco, gamitan ko kutsara. Pagkuhag cake. Di ko makaog cake, Miss Babes. Nagkaon ko kindi. Pagkuha lang. Unya, hungiti ko. Mao ba? Okay. Good. Sige, kuha na. Og, Andy, ang ako cellphone. Picture mi. Kanang maghungit si Franco na ako. Okay. Sige, ambi, Miss B. Sige. Sige na, Franco, hungitin ako. Sige na. Slow mo, ha? Slow mo lang. Okay. Niya. Okay. 1, 2, 3. Smile. Good! Ang bidayon, Biki, ako i-post sa FB na ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.